Bueno, panghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Bagdok. Tigalaan, atong magtatampo si Bagdok. Kini ka problema bahin ni sa kabuang sa among silingan. Nga tungod sa kabuang niya, ako na hinuoy na pasinginan. O kung nga no, ingon mo gud ani mga hinahitabo. Take the ribbon from your hair. Amigo na, pre! And tomorrow, smuko ka na. Ito ba, bre? Amigo na, pre! Bre, takoy, nani ka niya, bre, smuko. Ako yung ganina. Kanta mo diri, oy. Amigo sa diri. Pero dali, si pamigo, nakapiko. Dali, sold nga na, pre. Pre, vida. Tama, pre. Pre, nanak ko sodo. Okay na? Nanak ko diri. Nya saban. Ha? Oh. Tay porbida, biliba ginako ni mo, bro. Mayo kay kanta. Kung makadungog ko sa imo habang mga pabugnaw ko ng pugnaw ko ng tingog. Day yesterday lang ka. Dito mayo ay. Di gyud ko kamata. Ha? Ano di, pre? Matulog na ka? Katungog ko pre oy. Pero tungod sa pugnaw sa imong tingog, kamata lagi ko. Tungod man kayo. Tarog na, pre. Lagi. Pinuod na bugna akong tingo, pre. Bugnaw pa sa milk oy. Ha? Nahak mo ka, pre. Porbida. Nya saban, di ano mo gyud ka. Abi ni mo pre, kanina na taon kong kaimnon noon pero hindi kong ganahan mo inom. Ako rang usta taon. Masindot yun ang doon na kay kauban, di ba? Nga ikasulti-sulti ni mo. Labi nagdaghan mo. Oh. Birkol! Mag-inom to, pre. Oo, ang taon. Bida. Porbida. Oh, mag-inom ta? O na ni mo? O saban? Mag-inom na to. Ano? No, man. Oh, Tao ta. tawag ko ng, Tawag ko na to pre kalot. O saban? may pa, pre. Naara pa to sila. O, amto lingaw ron. O sa'yo na ni mo. Ikaw ni O, mo ko. pinalitag. Tawag ko na isa. O, maayo ka, tuon mo, pre. Mas maayo para daghan ta. Sige. Ito na ko. Sige, ito, pre. Sige. Magunsa mo, Bagdo? Mabinaw mi day. Isa may kauban ni mo? Ay, salagos pare takoy o pare kanot. Mo palabig inom, ha? Dili lagi day. Usara ka botilya mong limit. Usara ka botilya. Usara ka botilya. Unya ni kahulot sa ka botilya, wanay limit. Ha? Ikaw na no. Nisip yung kanahang dako. Bantay bitog dunay magmaoy ninyo diha, ha? Nagani magmaoy, timan igyod. Ihug nako dito sa bakilid sa may lunangan sa kabaw. Unsa to, pre? Lagi pre. Lagi. Abi ninyo pre. Ano ba napatring ba? Spitra ba? Basti lang pagka way buto na way butaw ng bayana taon-taon. Ano ko to nakingon man ka na, pre? Gibasuroy siyang mama, sagingan nga, sagingan ka bang saging tinuhog. Taro to niya, pre. Kada bang barbecue? Oh, nya ngan man ka. Ako gutong gumidahan. Ako gingnan ba nga? Day, o saan na imong baligya? Ingon din siya, saging noy. Ingon ko, o saan na saging ha? Di ay pinaypay, di ay tinuhog noy. O saan na imo? Ingon ko, pila mo na? Ingon din siya, tag G's noy. Kanang pinaypay, pila mo na? Ingon siya, G's gyapon noy. Ingon ko, di madag, 30 day? Ha? Ingon siya, adi man danoy ay, mahal kay saging ron, kapoy kay glukdo. Oh, unya, pre. Akong gingan nga, pakyaw na ako, day be. Ingon din siya, nasa mot, wala ko isuroy. Ha? What's ito? Karaan sa. Mao, gamit rin magyapon. Karaan. Habis kanot ay, sige mo nito tuwa, dis kanotot. May istorya ta naman na. Ha? Huwag natuwan mo ganiha. Kato kong lolo, pre. Kani ato, kung kakita gani tog away, kuyo gito eh. Kay ang kontra, uli lagi na yun. Yeah, words good. Kuya, ako rin mo lolo, pre. Astig day kayo to. Grabe to. Way makasuko na to akong lolo, pre. Basta ang kontra lagi, uli lagi. Ha? Manong uli ba dayon? Kaya wala naman sigula tahon. Kaya misutoy naman sigdagan akong lolo. Ha? Bukot ito. Katawa na, pre. Magkapagay. Lagi. Kaya sabi ko tahon niya, wala siya kontra. Namisibat naman akong lolo. Hindi, uli lang sa siya. Pagkakido. Lagi. Uhay! Ay, pero sultihan na mo, ha? Kanang imululo, pre. Ano mo lolo? Layon ka na bilid na lula. Imulula sabi ko. Bida. Kapag kanot lolo niya imo. Bida, lulay mo, pre. Di ka na sila labting sa una. Tingnan mo na yung lula, pre, ha? Bagdok, ha? Luoy kayo to kung lulu to. Ha? Anong taong luoy mo, pre? Yati, liluan drama, maningin mo, pre.
tami, komedi mo, drama yung mixturan. Dili pre. Ang tinuod ng istorya pre. Mao'y sakit tayo. Ano naman? Kato kong lula sa mong dapit. Oh. Itamay ito sa mga tao pre. Palayason mo ito sa mga dapit ko. Ano naman, pre? Kay kadto nga mataw sa amo nagtuo mo sila nga ungo tong lula na ko. Ano to? Kadungog na okay, kanya, pre. Patakon ko, pre, patakon ko. Salbayas lagi nila pre. Nakaangko sila paghingilin sa tao gumikan lang sa ilang pasangil nga ungo ang lula. Kanya, pre. Nakahila ko pre oy. Di lalim ng nun ka na sa mga tao. Huja, pre! Kulbaan. Haluoy ko sa akong lula pre. Mailanin mo sa iyang mga mata ang kasuko o kay ubos. Nagluha ang iyang mata nga namuha. Din. Unya, ako siyang kikikos. Ibaw ko kung sa isulti sa akong lula, pre. Ano sa man, pre? Lagot kay sa pre. Ha? Karon. Pagkadungog at ni siyang gisulti tungod sa kalagot, Ano, pre? ingon siya ay, aglagot gani ko ni mga tawana. Oh. Pamalbalon ko gini sila ba? Ha? Kanya, pagkahuman, pre. Kuman, pre? Awa na. Lupad na. Wow. Kagatawan na alam na! Ha? Sindot! Wah. Wah. Binuang mo yung mga pre. Drama-drama ipik kaya. Puro day. Sabi mo, pre, hilakon kay ko numinaw. Wagon gagawas din akong tingog. So, di katawa ko. Hilakon kay ko. Wag. Hilakon kay ko, pre. Hindot ya istorya, pre. Ah, Hindot na, pero Lagi pre, tinutong sulti na. kinalasan. Lagi. Ungo di ginay mong lola, pre. Oo, kayo lupad man. Hindi ko, balbalon mo sila. Ako man, wala, lupad na. No, lagi. Di nga mong tuo. Sakto ko sa tina. Di mong tuo. Tinuon lang yung sulti niya. Hoy! Oy, Kung nangahubog na mo ba, mamahuway na mo. Wapa, ma'am. Maoy mo ha. Karon nagkatawa-katawa pa mo diha. Sunod magsirukbagay na mo. Wapa lagi. Di naman tabo na yun kay ang mga butaan kayo. Kaya yung dua butaan mo kayo. Hadlo ko na kung magkulatahan ako. Ay, Misyo. Nita! Nita! Oh, nay. Bilakaw ba mo ito siya, nay? Nga mo ron ta? Wa mo kakita sa kong pante? Ha? Wa naman ko diri sa kong gihayhayan, God. Oh, basi gitangag sa iring. Ha? Ganun tangagod man to. Ay, naibaw na ka sa mga iring, nay. Ha? Hilig mga baho. Ay, Mga bako ba? sa pagtuon mo sa kong pante, baho? Midya na ito. Midyas ba gani? Tawa, tangagon mo gani? How? Midyas? Midyas ni mo. Tangagon gud to kay baho man kay tong patay. Asa das Nita? Basig ang gigamit akong pante ba? Ha? Ano din ay? Ingon ni anak mo duwa ay? Mag-exchange gift pa mo? Skin sa mong mata. Basig na nasipya to kuha ba? Ang akong pante mo iyang nakuha. Oh. Asa ba na siya? Nita! Nita! Nay! Nanay. Nga nanay! Uy, nakakita ka sa kong pante? Wa man! Ngano di ay? Ay, wala naman ko diri akong pante nga gihay-hay. Tida, mupay doha to kabuok, wag tang pagyug-usa. Nay, matahin na lang, nay. Napamay sa ako diyan sa harina, nay. Katabang universal. Gabagay, hindi. Hanggang snaong nimo. Hoy, kuan, Lita, badlungan ning bana nimo ha, nga way buot. Ha? Gahalhalag na. Ikaw ba? Sumugan ti kas tanan uy. Ibaw gina siyang tiguang nga nas nanay, dali na ka sa putwan. Ay, kumidgar ko tukang kugod. Pero asam din yung panty day. Ha? Pasig, patakal pa na siya gubo ng iyang panty. Kanya itangag sa iring. Ha? Ilang haay, hanggaw bes na akong imong tangagos iring. Palitin na lang ito ko panty dito, be. Palitin na lang ito lima kabuk. Bago pa lang gani nagyaw-yaw si nanay nga nawa ang iyang panty. Karon sinitan sa anawad-an o panty. Kinsa man tay manghilabot ani akong panty uy. Ay, naagihilab tanon kay din hida. Ay. Tarong ni mo sunod yan, ha? Kita rin yung totoo rin bay. Sibot mo yung pasabot. Usa na to, ngawat panty. Ningon day ko nga ikaw. Unya, kinsa man ibot ni mo yung pasabot. Ang kita rin tunga din eh. Oh, bossig sinanay ni mo. May bawas o kuha sa imong panty. Oh, ano may bawas man? Ako din nagkuha siyang panty di ay. Gipalitan gaya ko siyang panty, mangawat ano ko panty. Oh, tuod no? Doon na kahit kawatan o panty din sa ato.
Naglibog ito kung tinuod bang ikawat ang panty o nawa ba lang ka o nabutang bara sa basura o unsa. Pero wa kayo nakatag di o gibugaton. Wala ko tagay bili. Ay, ang sarap ko tang pero sa dihang niagi nga mong silingan. Sa Lagi bagdok, ang silingan natong mga babae gipangkawat pud ilang panty nga gihay-hay. Murag naa gikawatan sa tong lugar bagdok, kawatan kay panty. bida sad. Usang niya ng panty. Nga barato naman na. Umupalit na niya siya kiya. Naambot lang, ay mga ako'y lang gawat. Oh, kung tinsa man itong ganay na, malintiyag siya na ako. Unsa nita? Naabot na dito sa Pican Sitio ang pagkawagtang sa mga panty sa mga babae, nay. Aw, babae naman yun ang magpanty. Asa ko kitaglaking magpanty. Piluso po ba yan ni mo? Bagdukan ti karon. Awaron, gara ka. Bitaw ba, grabe sa na ng tao kawatan na eh. Basta mang panty sa tiguang, apel pa magkawat. Ha? Ako gipasabutin mo na ana bagdok. Dili na yun eh. Lamday! Sekarang ko ng bag-ong nimo. Nakabudlat ka lang. Suko man. Hilom na. Ikaw no, imo ginang sungugos nanay, uy. Medjar mo ko agad. Suko na eh. Bawa ka ng tiguang na lura na kayo ng tanan. Suko na yung medjar ka na. Ay nalanggani, ay naunsa man kangan yung pamanang tubayan nga tiguang naman na. Mabaw ka ng bote, suko na yun. Sa kumidyan. O sige. Sige, libakag ko niyo maayo ha. Gay, panglibak yun mo na ako. Ha? Uy, buol ka dito. Nabaniwag sa among lugar nga doon ay kawatan o panty mao nga pagkagabi ana wa ko matuog sa iyo kay nagbantay-bantay ka ba unya may namatikdan ko anang gabi una gabi na murag mo gito lihok sa mga kawatan maniit ko kung tinsa mga ni tawanan ni murag ko ni tawo nga nikat-kat sa parin sa muslingan kawatan yun ito, Hana. Sumbon ako. Oops. Hindi ako, ha? Tinira mo ito. Ha? Kato siya, de. Ako nakita nga nagkat-kat siya ining kural sa among silingan. Yun na. Murag na ito. Bakit? Punitan ako. Uy, na nga. Nanguhit mas nga hinay-hinay hinay sa among silingan. Murag ano kita eh. Karong kagyan. Ang kanahan. Murag yabag. Murag nanugit og bumas mayabas. Pero mahinay, hay mo ang gikuhit. Kuwagin. Ano naman ka? Karong kagyan. At nga na ko nasgawasin koral. May pingo na siya din sa among koral. At nga na ko. Mga bago pa ning gigamit. Kamot. Kamot pa yun ani. Mugdian ako din. Mugawas ako ning kural. Mga bako pulong gawas. Asa ka? Ha? Karong, nasakpan na ka. Ikaw din mo inungawat og mga panty, ha? Ha? Nagtap-tap kasi ang naong? Nagtuo kag di ka na kumailhan? Ha? Wa ko mga panty uy. Wa pa galing kumuta na kung siyang gikawat. Misulti ka na buwan ka. Klaro ka ikaw di tigtawat sa mga panty din, ha? Pataka man ka. Usap din, kanina, oh. Klaro ani niya. Kanina, klaro ani. Ay, nawa, oh. Klaro ani. Yak na. Buwang eh, bisibat. Hoy, balik ka ni. Balik diri. Hoy. Ay, kinsa na. Ay! Kawatan! Kawatan! Miss. Imo ning panty, miss. Ako na panty. Ay! Tabang! Kawatan! Kawatan! Dili ko kawat ni, eh. Tabang na kawatan! Dili ko minagkawat ni, miss. Dili taw na ko, eh. Asa kawatan! Asa ang kawatan! Day. Bagdok, ikaw? Ikaw may tigkawat sa mga panty dito sa tong lugar, ha? Ako naman nun, pasangin na ng kalaki, ha? Kakito na ni, oy. May ako problema ron. Imbes ako ang nakasakop sa kawatan, ako naman yung pasangin na eh. Kaya ang kawatan, nakasibat man dayon. Unya ako man yung timingan na nagunit sa panty ng gikawat at itong kawatan. Di yun sila matuo, nga dili ako ang nagkawat. Ingon mahasta ko ang asawa. Saan na ako eh? Sa may kong buhat mo na ni. Karon, gimistigar ko sa mga polis. Pero kung saan man din ako. Nga, nakasibat man ang kawatan. Murag ako din na polis mo eh. Suko, abray, asawa na ko. Murag sinauwaw ba?
Saan man rin ako? Palihog kong bagitong ko ninyo. Usa man kong kamoto sa utihan, bagdok. Celebrity Boutique Beauty Soap. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karong adlaw pero ulit. si Douglas, kita tibangan to. Douglas? Bagdok. Bagdok. Oh, si Ate Pres. Bagdok di ay. Bagdok. Ang problema Sa problema, bagdok Ate Pres bagdok. kay Kuwaragot, simple kayo. Sabi. Mga waang mga panty sila Panty. singan baw niya. Puro itong panty, eh. Oh, hurot og kawat at tipis lain Oh, mo day di ay. ating kawat. Nya nasagbang bagdok. Hoy, ikaw ting kawat ang panty. Tanawa, giyan ba? Tanawa og panty mo na akong kawat, ikuha ang bagdok. Pagkuha ang bagdok, sa klaro ni panty. Dagan man kuan. Ang ano kawat. Oh, nya ni gawas ang tagiya to batanon nga daga. Siya, no? Siya na pasangin lang. Siya yung pasangila na tipis. Namo na. Mao na ya, nga dum hilabot sa gadok ay Pag na manguha dag panty kay natural ra sa Ano mga na bitaw. bitana ng ilang panty dok ay ayaw mahilabot. Bitaw. So, Inuod. ito panty niya sa kabatan. Iyahang Di seleksyon niya, yang seleksyon ba Seleksyon. ganahan siya seleksyon nga Panty panty. Jane Ati Pres. Ano man na Siya si sana? Muton. Oh, si Moto Yang niya imagine. sapong-sapong niya siyang naong. Oh, sabog-sabog na. Liliano. Purbida. Sapong lagi. Kay itabam, unsa yung basa na to diya sa participante? Eh, Oh, naay basa diya? unsay tawag ana? Ang kanang may labtanon nga mga kamotlan nga dili gulyat nga dili kapugong at sa kleptomania. Crypto viruses. Oo. Pero kani Sungad ya pero kani mga panty mo iyahang banguhaon ra pud. Usa kani sing tawanan no nga Manyak na bam. manguhit mga panty. Inana, manyakis na. Iyan ang simot-simuton. Oh. Imagino niya. Palina niya kada gabi. Palina tawag. Kalina, pasmo. Kalina. Ah. Ah. Inana os Pedro Ati Pres. Palina. Manawag yung panty Pedro. Iya sa palinaan. Palina kay gimingaw Ay, sa asawa. sa ko, si Gulyat, si Pedro, si Pedro Biudo naman, si Gulyat, dili pa man. Ah. Mutana po ninyo Ay, ka ano, dili, uy. Ha? Sigulat, Be. dili. Si Gulyat, dili pa, pero si Pedro Biudo na. Padool mo Pedro, ka na ko pangutana. Kay Kamu mga laki ba? Kamu mga laki ba? Asa may ka ng excited kay mo mutanaw kanang babae nga nagsulub og swimsuit nga naligo o kanang babae nga nagpatadyo nga naligo asi Masin. Ah. Wala ko ibang tanong na ba nga tay masindot gyud nga kanang Katungon na panty. katong dalagang Pilipina gyud tan-ahon bam, di ba? Ni- Kanang Ate mag, Pres. kanang bang mag-duster nga Oo, nipis. nito kayo mo na Oo. pero kanang maghubo-hubo sa Wala nila, TikTok sa no? kuwan, na. Wala nila, Kanang mi. mag-short-short nga magsayo-sayo, wa na gilami. Ano, no? Oh, ano trailing, magpantay, magkuhan niya. Kanapang nabagali uban niya, ipakita, bagay lahat. Sayo-sayo, ipakita galit. Wow, gila. Yung murag-lagom ra. Paglagot ha. Oh, kanang mangihi. Kanang mangihi diya nga magpakita. Ako, mo chat mo ka na, Pres. Unsay kasulti sa imong anak nimo? Bitaw? Katong na viral nga babae nga nanluwa sa kalawatan. Oh, Sa to ka. kalawatan. Kanang Holy water Sa Oh, kuwan, sa holy kanang water? bugyaganan. Oh. Anak yun ay ang content doon. Mangihi siya. Mangihi, oh. Gulat kayo. Kunya di na nabawa Ate Pres. Sige Ba- naman nagbalik-balik. Sige, Bakit anak nga inig mga edad sa imong anak mo? Correct. Ano? Oh, batanon para ba? Ano ka na nga napili niya? Nga ako content. sa kay bayot sa Gulyat no Unsa grahan Bayot be? ka? Kanang mag-brave o kanang matudad serbe? ganahan ko sa kanang laki na palitan ng ligo dagat ganahan ko atong nagkuha lang kanang nagpantalon lang kaysa nag-swimming trunk Oh, Nalaklaro kayo. Tinod eh. Pantalon. Pareho ko sa inyong gingon nga murag wala na excitement. Wa na oy. Wa na Ay, tinod. kadro. Yodong yuga. Biyodong ka, oh. Lahi mo sa aming mga biyodong. Unsa na Bisan ko sa imo makitan diha basta mungilit lang wala pinungdan nila mo. Eh pati naman iba basta bantang na kayo mga Mau Pinay. ba? Wala Mate. may tao. Kanang nagpahipi. Oh. Kay mo tanaw lagi may kadugay nang wakakita. Ang taon, kaluoy. Bilang kagli maglaban. Dapay laban na si mo na labi po na diha kay. Kaluoy ni mo, Pedro. Ingana din ang mabiyodo. Oo, ano yun? Okay, ang ato ang sinder si Bagdok, sinder kuno-kuno mo i-imbestigar sa pulis kasi siya may napasanginlan. Isulti lang yung tinuod, Bagdok. Bitaw. Nalay. Kung ari man ka diri sa Panultihon 5 versikulo 21 kay nagkita sa Ginoo ang tanan mong binuhatan nagtan-aw sa bisan asa ka. So ang akong buto sa buta niya akong gibasa is ayaw pagpakawa sa paglaom pangatarungan gyud. Turungan. Oh. Kay kung kani Panultihon no Old Testament mulingi gyapon ka sa Old Testament diri sa Genesis 1:31. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat og nalipay kay siya. So ang iyang gibuhat maayo wa ka makasupak sa mga binuhatan kay imong gibuhat igor man ka nagluwas og nitabang unta nga maluwas ang mga butang nga gikawat sa kawatan. Galing lang kay pagdagan sa kawatan ikaw may nagulat sa panty mura tingali anang kuan gulat pero sila kana bitaw na ay
palitang gidungga. Ah. Nya ikaw mo adto mo tabang Oo. ka. Mugulit ka sa kutsilyo. Imong Iti kwaon na maabtan. kutsilyo baron. Sino, Ikaw bitaw? di makuan. Ikaw Mao di gina, masuspitan emingan na. ba? Siya Oo. gyud mapasangilan natin, pre. Pero anang na mabangga nga motor ni naligsan niya dili pa ugkat ang masakit ni sa pinal pa dili ta pahikapon na naman ikay ipahikap. mapasingin lang. Dili ipahikap. Ah. Siya may act in the court. Oo. Aw mo na natin, pre. Kot on ah. Kanang Siyang kamot ko, sa touchscreen. Kalumbitak Sigan? Touchscreen, kalumbitak Mao ba? Sa Kuhaan ato ko pa, ng sa ato touchscreen. pa takadto, pwede iyahang gibuyag ang kawatan. Walang taniya guniti ang katong item, katong panty. Ah. pero okay may pasangilan gyapon na am siya. Na bitaw Nya siya. og naa panty bisag ba niya guniti nya naa siya kuan gyapon siya. Ani na lang. Yaw, sa Mga tarungan jud kadiha bagdok, nya pananglitan og mo insist jud ang tag-iya hasta ang kapulisan. Pwede magmoingon nga unsa man mag lie detector ta ako'y bayad og kamo para malimpyo jud ko. Wala ako. Pero di na kuan ba mo kay iyang asawa mo kuan ba yun mo barog mo yun nga wag tangan mo sa galimig panty dire. Ay di na lang ay kihaoy. di Ang oy. itong nangawat duklo na lang Duklo doon. to. O, Makita masakpan to, ng duklo. panty nga yang gikuha pasok Wa sa iyang man ilong. masakpi. Wa man Wala masakpi. siya, oo, wa man masakpi no. Ipasulob na niya tanan ang panty Oh, ikaw at iyang gikuha. Total panty raman na. Sa uban. Pero Pedro birahan na to Pedro. Oo, Oy, dong bagdok, kailan ka nagtaas adong bagdok, wala mo tayo man dong bagdok. Hindi na parang sa irito dong bagdok. Ani Goliath, ani na lang lan. Kung sa itong gingon ug naaga na imang kawat na nahitabon, sadya, dili gidi pahikap. Dili. Sa itong ako. Nga ba? Ako lang gihuyop. Kailangan mo na natin naman. Kura ko, impossible. Tihot.